Kaniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Dalawa yung sinaktak niya, sir. Patay ng dalawa, sir. 10 anyos ug 22 anyos nga mga lalaki. Gipatay sa 25 anyos nga lalaki sulod sa computer shop sa Santo Tomas, Davao del Norte. Sospek, giingong nasuko tungod giilog ang iyang bangko. Bypass operation sa otoridad sa Polomolok South, Cotabato. Misangko sa ginukdanay human misulay ug sibat ang target. Sospek, arestado. 27 anyos nga lalaki, patay ug samdan ang asawa niini human nabanggaan ang ilang tindahan sa pick-up truck sa Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Laing upat kasakay sa pick-up, samdan sab. Duha patay, samtang usa samdan human nadaro sa dump truck ang duha ka balay sa Trento, Agusan del Sur. Pagdakop og baboy nga naka-blindfold, gikalingawan ato sa kapistahan sa usa ka barangay sa Zamboanga City.